mga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan ning adlaw Mayo 13 mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang hangin nga atong giginhawa. Ug ang atong teksto makita sa Buhat 17 bersikulo 25 nga nagaingon, siya gayud ang naglamtag sa tanan sa kinabuhi ug sa gininhawa ug sa tanang mga butang. Ang hangin mao ang libre nga panalangin sa langit, nga giila nga mopalihok sa tibuok sistema. Ang mga bagbaga kanunay nga nagapagawas og mga hugaw, ug kinahanglan sila nga kanunay hatagan og labas nga hangin. Labi kitang nagsalig sa hangin nga atong giginhawa kaysa pagkaon nga atong gikaon. Ang mga lalaki ug mga babayi, bata ug tigulang, kinsa naghandom og maayong panglawas ug kinsa motagamtam sa abtik nga kinabuhi, kinahanglan magtimaan nga dili sila makaangkon niini kung walay maayo nga sirkulasyon. Bisan unsa pa man ang ilang mga buhat ug mga gikasukuan, kinahanglan nilang huna-hunaon nga mag-ehersesyo sa gawas kutob sa ilang mahimo. Kinahanglan ilang bation nga usa ka relihiyoso nga katungdanan ang pagdaog sa mga kahimtang sa panglawas nga nagabilanggo kanila sulod sa mga balay, hinikawan sa pag-ehersesyo sa gawas. Ang hangin, ang hamili nga tabang sa langit, nga mahimong maangkon sa tanan, magapanalangin kanimo sa makapalig-on nga impluwensya niini kung dili nimo balibaran ang pagsulod niini. Pasudlak kini, pagpatubo ug gugma alang niini ug kini sigurado nga makapatawhay sa mga ugat. Ang mahatag sa putli, labas nga hangin magapalatay sa dugo sa mahimsog gayud subay sa tibuok sistema. Ginapalabas niini ang lawas pag-usab ug mopadulong sa pagpalig-on ug pagpahimsog niini. Mientras sa mao gihapon nga panahon, ang impluwensya niini mahukmanon nga nabatyagan ngadto sa hunahuna nga nagapakigbahin og usa ka bahin sa pagkahiluna ug pagkahimutang. Ginapahinam niini ang gana ug nagahatag og dugang kahingpit sa pagkatumo sa pagkaon ug nagahatag og nindot ug hinanok nga pagkatulog. Ang putli, makapalig-on nga hangin sa langit maoy libre nga gasa sa Dios ngadto sa mga lalaki ug babayi ug malisod kanila ang pagkasayag, pagkahimsog ug pagkalipay gawas kung ilang dawaton kining madagayaong kadagaya ug tugutan sila sa paghimo sa katuyuan diin sila gihulma. Ang libre, putli nga hangin sa langit mo'y usa sa labing madagayaon nga mga panalangin nga atong matagamtaman. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan nga nakasakay tasan sa mga langit, Ginoo, salamat sa pinasahi sa pulong nga imuhang gipaabot kanamo karong kabuntagon. Salamat sa pagpahinumdom kanamo, Amahan. Salamat sa gasa sa nga imong gihatag kanamo. Kining tanan among ginaampo sa ngalan ni Jesus. Amen.